So good morning day sa tanan no. So atong oras karon alas 6:45 sa buntag. So atong takna alas 6:45 sa buntag. Karon buntag lagi. So nari ko ibalita ninyo day. So day usa ka kahoy din na hugno tungod sa nahugno tungod sa bagyong Hulina dito. So mo nang ipabilin sa bagyong Hulina. So usa ka kahoy nga tumba. So hapit kini mo igo sa balay. Hapit ko kini mo igo sa balay guys oh. So di man ka makita rita sa boss. Bali na to. Sumo na ipabilin sa bagyong Hulina dres sa sitio Kandagang Barangay San Isidro. So ako na may balita kay di kasakan newscaster dre. So mo ni guys, tanawan ninyo, di ba? So mayo kay nakalikay ang balay, so wala siya maigo. Kapit maigog signal, so pero agkuan dia ning butaganas buwak sa akong mama. So be. Dia kaning sepa tawagan butagas buwak ma? So kaning may naigo, naguba dito siya. Iwa aja kalikay na tunga. Pahat ay kani ba na kani gausa day wa kuan. So dapo lingkuranan na igo do sita ko. Arang gubaa. So kad paghimo wa pa dyan ni malingkor eh. Naguba laman tungod ani. So mao dito dai so natay interviewon diri nga nagputol sa balay. Gago. So basing mao ni saksi nga nakita ko sa pag unsang orasaha pagtumba ning unsang orasaha na tumba ning kahuya. So dali diri kay interview kan ha. Unsa mang orasaha na tumban? Nato, gani ko. So base dahil sa autopsy report nga alas 10 sa gabi natumba ning kahuya. So wala din nakakita kay uwan-uwan man to tas wa ko kadyo hangin so nahumuka na siguro ni sa iyang punuan. So atong tanaw na iyang punuan kung kuan ba. So guys mo ni siya kadak So ingatan siya sa dalan. Sa daan diri sa agyanan ba siganan. So agyanan ingatan sa ding kahoy. So taas dupod ni siya. Oh. Di ba? Ug diri pa ni dapit ug wa pa English diri pagkakuan. So labing tunong adjust bay madyo kay hilikay bay lagi. So be agi ka mukan siya nalaka day. Oh, di ba? Tungod nis pag-uwan kusog mag-uwan gupod. Mo na epekto sa bagyong Hulina. So pasalamat lang tano kay why na igo. Biisad siya nakuan. So mora dito guys. Mora dito. So ako nang balita, so super balita karong buntag. So mora ditong balita day. So karong buntag, karong adlaw, mora tong lipas ng dayag kaninyong tanan. So sige, sunod balita na punta magkita. Salamat sa tanang ng tanaw.